Wala giuyunan sa pipila ka mga tricycle driver sa mga sayop nga binuhatan sa pipila ka mga kaubanang driver sa syudad. Human wala matud pagasunod sa balaod og pagsupak sa implementasyon sa ordinansa sa lokal nga pangamahanan sa Dakbayan. Tungod niini, adunay apila ang pipila ka mga tricycle drivers ug angay lamang matud pang dili tanang tricycle driver sa Jansan ang masultihan og negatibo sa netizen mahitungod aduna sa pipila ang nagapamasada og tarong ug wala ga pangabuso sa mga pamasahe ug sa ilang pasahero. Nadamay na lang tanan ang mga tricycle driver sa isa lang ka tawo naghimo. So madamay ba? So kay kabalo ka po driver, tricycle driver, ang naghimo tricycle driver. Ako kanang silbi ako kay driver man ko. Kana bawal gina siya. Pero dapat na istrikto na sila. Kay na may ubang driver mga konmam kining mayo napoy mga buwang. Kahinumdumang katag sa social media ang nahimo sa usa ka tricycle driver nga nakigpisikalay sa usa ka pulis human gisita tungod sa pagsupak sa balaod trapiko ug kasamtangang gipasakaan og kasong direct assault. Daghan say violation according sa pulis nato, tampered plate, modified wheel, plus walang ORCR. Gipara siya, wala pa man nakitaan og untoward aggression but later on gi-approach niya to ang pulis o gisiko sa tiyan. Kahinumdumang una nang nagkanayon ang labaw sa traffic section sa GSCPO nga ngayon usab matud pang maayo ang approach o pagsita sa kapulisan ngadto sa driver aron dili mosangko sa violenteng reaksyon. Kailangan talaga yung pag-approach natin magalang. Yung with humility nga pag-isasabi natin and with respect doon sa mga driver natin para ipaalam sa kanila na mali sila. Tama lang yung ginagawa natin. Ang pagsunod sa balaod trapiko ang usa matud pa ka pamaagi aron pamatud-an nga ang matag driver sa syudad disiplinado ug adunay respeto sa isig kaingon ug sa mga tigpatuman sa balaod. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News.